Dugang mga medical personnel gi-hire sa syudad sa Mandaue aron makabot ang ideal nga gidaghanon nga makaserbisyo sa katawhan. Anang report ni Nico Serino. Sa pagpadayon sa medical, dental ug surgical mission nga giorganisar sa grupo sa mga doktor nga nagbase sa Estados Unidos, dugang mga personnel usab ang gipakatap gikan sa Mandaue City Health Office. Gipun-an ang mga health workers, labi na nga daghan sab ang midagsa ug mapaspasan ang pagserbisyo. Ang health office kasamtangan nga nag-asikaso usab karon sa dugang mga personnel sa ilang buhatan. Sa sesyon sa konseho, usa kini sa gipaaprubahan ang hiring sa mga bag-o ug renewal sa kontrata sa mga doktor ug mga nurse. Matod sa City Health Office, kung ideal nga ratio ang hisgutan, angayan dunay usa ka doktor sa 20,000 nga populasyon. Susama usab sa nurse nga 1:20,000. Kung midwife, ideal kuno ang usa sa matag 5,000 ka mga tao. Matod sa City Health Officer, ang ubang posisyon igo-igo na ang gidaghanon apan may pun-ananan pa. That has been established now with this ratio, we will be able to provide the needed services good for our constituents. So we're trying to live up, Mandaue City is trying to live up to that recommendation because we always want to provide the best good for our Mandauehanons. Misanong usab sa mong plano, pagdugang og health workers sa kabarangayan, ang bag-o lang miretiro nga City Health Officer nga gipasidunggan sa konseho. That's what we need to really complement so that the city can provide the services expected. Sa deployment, gipaninguha nga may doktor na gyud sa matag health center ubisan sa matag cluster sa barangay aron mapaduol sa mga tao. With the increase in the number of personnel, we are trying to decentralize all the services. Instead nga anhi ang mga tao diri sa main, ato na siyang i-provide na ang services dool sa ilahang ato sa health centers para di na sila mobiyahe na yung mga tiguang maglisod og lakaw padung diri. Nico Sereno, Balitang Bisdak.